Kina kong problema bahin ni sa akong mga bikarelasyon. O kung nganong na problema ko ani, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Pasulyap-sulyap ka, kunwari, patingin-tingin sa Lisa na! Ay, nay! Na, si Melvin. Ha? Si Melvin na Ay, palahos lang diri sa veranda, nay. Sayuan na misitas kanahan, na nasa tingali nila kaurong gabi, mo nang karong adlawan na misita. Nay, ni ana ay. Day. Sayo agad ni mo. May lakaw ka no. Oh, day. Wa naman lang ka manawag sa cellphone. Uy, ngano ni ani pamanggit ka? Naghago lang git ka. Ay, sus, ganahan tanga personal gito kang ika-talking-talking. Noon sang taon ka ay. Mas nindot mong gano'n ka ng mag-atubang tando ha. Nya, mananghid ko ni mo. Para iniglakaw na ko. Doon ay bawon nga kiss. Mao ba, anak ni ay? Time paasa di ay ka. Kwan, mag-process po sa akong mga papilis day para sa barko. Mularga na gid ay ka? Dili ba? Nagsabot naman ta anak, di ba? Sabot naman ta. O, ay ka pala ka. Ano, process ako. O, sa di pa ko mularga dayon, o, isa na ko ni mo nga, sa di pa ko mularga, sa di pa ko musakay barko, pakasal tang duha. Tinuod ka dong? Yes, tay, saad ko na ni mo. Kaya kini akong paglarga, kini ako pagpanakay barko. Para ni sa atong furniture. Furniture? Future day. Sige dong, salamat kaayo ha. Gusto gina ko dahil nga matagag karuhay ang atong pagpuyo. O ako sang isaad ni mo dong, wala ay makapanag-iyan ng akong kasing-kasing. Salamat tay. Naata ko isulti pero mingo kag icing sunod na may lami. Kita ilam ni. Ay na lang, kapati kaayo. Kapati kayo. Pero nigulin ako, gikan mo process para sa akong pagpanakaibar ko. Kayon ko dayon ang ato ang kasalday ha. Naman kayo gamay tinigom diya, no? Ako? Oo. Ako man na tinigom? Ikaw ako. Naamang ko'y gamay tinigom. Klaro ha. Lagi. Mao na ito gusto kasal na to. Oo, sige dong. Lihugon tayo ng atong kasal. Unsa? Magpakasal na mong Melvin? O, nay. Og may among sabot nga sa dili pa siya makasakay og barko, kinahanglan nga makasal na mi. Mas mayo hinuon. Ako mako'y pagsupak ng Melvin. Kay bisan og siga nagmata pero buutan. Uy, iapil pag Ako manaway ha. wa ko no siya manaway. Di man asigag mata si Melvin good. Kapundiro namang gani ang mataan niya. Ganun kapundiron man. Ang magsige magpirat-pirat. Murag suga nga kapundiron. Musigala ng mataan na kung sa puto na siya, nay. Nahala. Sige, larga. Magminyo manggag ka mo. Nahala, sige, larga. Pero para gud na ako, no? Mas tindot manggod ng naara ang ambana nato sa bahay. Kay makadugdog. Unya, ingon ana, nga wa diya ang imong bana magpundo sa bahay. Masiga na latag kuan, masige latag panghuyab anak. Sige lantag kabuhion, kay way mo duot. Asa naman taong kanay, uy? Kay arekus gawas, oy. Asa day ka? Ares gawas, mangitag kinsay makamaong mo duot sa panuhot. Bungot sa ito'y. Unya, pila may sagilanon, niabot kit ang panahon nga nakasal namin ni Melvin. Salamat kayo ninyo. Salamat ninyo. Salamat kayo. Thank you. Salamat ninyo. Salamat. Congratulations kay Melvin. Tol, congrats ninyo ni Melissa, tol. Nakasal na jud mo. Salamat ninyo, mga tol. Pasensya na kayo mo sa akong handa, ha? Pinubri ra gyud taon ni amo, Way problema na, tol. Hibaw na kayo ni mo mga barkada. Mga tunay kayo ni. Dili na importante na mo ang bungga. Ang importante, malipayon og kumplito, ta?
Congratulations, Tol! Welcome to the club! Salamat, mga tol! Oh, ang sorpresa ni Tol Kevin, ipagawa sila ninyo! Yara, tol! Bugnaw pa kayo! Wow! Naibaw na bitaw ka? Nga dili ta kumplito kung wala ni ang atong bida! Wow! San Miguel Pale Pilsen! Kini ang bida para nako. Hinaot nga naapo dini. Inigsakay na ako sa barko pohon. Oh, unsa pa ikipaabot to? Ablihin na ninyo. Sukdan ta na ang tagay. Oh, nagmata na di ay kanak. O, Nay. Si Melvin, Ay, ito apa na to pa. di mo sa tingaling palabaan na, noy. Wa, Nay, uy. Kagid, Nay, ay. Di ba, nalabaan na nag-inom gabi kay nag-inom ang kana sila. Maog yun. Pero sige lang. Papahuwaya lang to siya maayo. Kasi sunod adlaw, mularga na raban na siya. Oh, madayon gudi sa glarga. Oo, Nay. Nakaschedule naman na iyang paglarga. Paita sa dana, no? Mo pagani pagkahuman sa inyong kasal, biyaan na ka. Ay, dili man gud na mo biya, Nay. Trabaho man gud na. Para raman po nas among kaugmaon. Oo, hinoon. Nala, sige. At bagay hinoon ko deres ko si Inabi, mag-andam sa atong pamahaw. Ay, ako na lang, Nay. Pahuway na lang. Ako rin magluto og sudan nato. Natuman gid ang among plano ni Melvin nga sa dili pa siya mosakay sa barko magpakasalmi. O natuman gid ang tanan, unya may abot ang adlaw nga mularga na siya. Dong, pagamping ba dito ha? Hinamdumi nga nagpaabot ko nimo diri. Oray, mas dati man ikini ha. Kini akong pagsakay sa barko. Kini ako paglarga. Para ni sa atong mayong kaugmaon. Makapundar niya tapon para sa atong kaugalingong panimay. Makapalit niya sa tanan na itong gusto. Basta baya ha. Basig inig sakay nimo, inig abot nimo sa laing lugar, mangita po kaglain dito. Di laki. Di na may tabo. Kaya kini akong paglarga rin. Gibilin ko din ang ako kasing-kasing diya sa imong kasing-kasing. Gipapilit ako. Hanggang gamay be. Mahal kita ka. I love you. I love you too, Dong. Hugatan ni kong bag dahil. Sige, ato ko dahil ha. Amping dito ha. Lagi. Sige na. Kaya na ng tiksi oh. Di na lang kumuhatod nimo sa airport. Ayun na lang kayo. Maging lalaki ito dito. Balik mo lagi ko. Ay kabala ka na. Hindi mo naingon nga. Dili na ko balik, di ba? Inig abot nimo chati dayon ko ha. Di po ko siguro ano. Dahil kay ba maka first time pabayaan ako sa Kesbar ko taon. Wapa ko mo ito dito. Unsay sitwasyon. Pwede nga. Ka-cellphone ba ko, di ba? Pwede nga makachat pa ko nimo, di ba? Bisan, basin o may mga oras ba ron ano ba nga makachat ka nimo, di ba? Basta mo chat lagi ko nimo. Kung pwede namin dito, okay? Okay. Hangat siya gamay. Adoro! Bye-bye. Melvin, Ngay! naguhat na rin driver's taxi, oy. Di na madruig ang naungari ay. Awara kinis nanay oh. Balik ko tagyo ka. Sige lang. Sige rin ako. I love you very much. I love you too, Dong. Nay! Nay! Oh, ano ka diya, Nay! Elisa? Nay, awa, Nay. Nag-send si Melvin og mga pictures nga naa siya sa barko. Mo din yung barkuha ang iyang gisakyan, Nay. Awa, Nay. Beko na be. Awa. Uy, dako man di ay no. Oo, Nay. Pero tinakong lipaya nga nakakita sa kong bana nga naa na sa barko nga iyang gisakyan. Unya, usa ka paghitabo ang wa damha nga mahitabo. Unya, Balitag gikan sa gawas sa nasod. Usa ka barko nga magbiyayaan sa gawas sa nasod ang ikatahong lalunod. hala, Matod pa sa tinubdan sa balita, ang maong barko adunay pangalan nga MV Virginia. Usa ka barko nga mokarga og mga dagkong kargamento ug nalunod sa may Pacific Ocean. Ang maong barko gikatahong adunay sakay nga 25 ka mga Pinoy apan duha ni ini ang namising.
Sa pagkakaroon, padayon pa pagpangita sa mga namising Ala. mga tao. Ano, Ginoo ko si Melvin. Nanawag ko sa ilang agency ug didto akong na-confirm nga na-appeal gyud si Melvin sa na-missing nga mga Pinoy crew. Hangtod naabot ang 2 ka buwan. Sa akong pagpinaabot kun unsa nay update pero wa gyud nila makita ang patayng lawas sa kumbana. Unya, Mao na akong giingon nimo, Melissa. Nga wa gyud ta masayod kano sa atakwaon sa atong Ginoo. Sa nahitabo ni Melvin, dito na gyud siya ko to. O kinsa man ta nga musupak sa kabubuton sa Ginoo. Ang angay lang gyud natong buhaton ani mao nga magampo na lang ta sa kag ni Melvin. Kay karong panahon na muduha na ka buwan gikan sa pagkalunod unya wa gyud sila nakita nga patayng lawas si Melvin. Awa na to eh. Di na ta makaingon nga buhi pa to. Patay na gyud to. Sakit ka palandungon. Panwa na tay mahimo. Pilit na gyud ato na dawaton. Nga ako na lang ng buhaton. Mao ang pag-ampo. Kinahanglan nga maka-move on ka na. Nay. Milapas lang usa ka tuig apan wa gihapon mawa si Melvin diri sa akong kasing-kasing. Ug sakto si nanay para maka-move on ko, magminyo na lang kog lain. Hangtod nga nay usa nga nasaag si Binok. De Melissa, hibaw kong lisod para nimo, ay lisan nimo ang imong bana kay nakaukit ng gunit na si mong kasing-kasing pero wa naman siya. Hapit na mo ka tuig ka sa nahitabo, wag yung Melvin nga may tumaw. Pusa, hindi ako. Tabangan ta ka para ka makamubo na ka. Binok. Dili ako ipamugos ang akong kagalingon, pero tabangan ta ka nga makalimtan ni mo si Melvin. Kung pagmahal mo ay mo papas niya ng mga pangan ni Melvin diha si mong kasing-kasing. Tabangan ta ka. Binok, mahimo ba? Biya isa ko, biya. Ayos akong samok-samok ka. Kaya naglain pa ning gibati na ako. Sige tay. Pero sa ko nang giingon, tanang na mong gusto, akong tumanon. Kung magkinanglan ka na ako, niyar ko. Just call my name, and I'll be there. Binok. Sa gipakitang kabuutan o kamatinahuro ni Binok, murag dali rang nahugang akong kasing-kasing nga niya. Og tungod sa tambag ni nanay nako para maka-move on ko, kinahanglan nga may makita ko no kung ikapuli ni Melvin. Unya. Kininday, gipari mo kunukulin mo. Oo, Binok. Og salamat nga ni arigid ka ha. Isultihan ta bitawan ako nga bisag kung sa oras basta ikaw magkinahanglan ako. Na ako dayon ko. Salamat, Binok. Og salamat kay sa imong kamatinud-anon. Busa angay lang nga gantihan ta kas imong pagsakripisyo uban ako. Ha? O sibutin mo ipasaputay. Gidawat ko ng imong gugma, Binok. Ha? Nalipay ka sa akong gisaltiran, no? Nalipay kayo ko na karon pa lang gusto kang pakasalan. Karon na yun, ha? Magpakasal ka sa labing madaling panahon. Pila may sugilanon, gisabutan day namo ni Binok ang among kasal. Unya. Ay kabala ka nang mamuluhod ay. Nayay daghang gustong muluhod. Pamaganay gusto nga yak-an yun. Ha? Lagi. Kasi may gusto mo nga itong paludo, na? Mga sponsors? Ikaw ulit pagbuhat kung kisay gusto ni mo. Sila ka si Atty. Rafael Banyok. Tres Marias ba? At ito paludon. Mayor, ito paludon. Ako rin bahala day. Dali na kayo na. Padadala na ito ko invitation letter. Sige, kay bahala dong. Ay kabala ka na, ha? Gastuhan ko ning maayo kining maong kasala. Sige tayo, mula ka usap ko no. Kay mangita ko mag-cater alang sa atong kasal. Simple lang ka nga kasal, Binok. Oo, simple ra good. 5 ka litsyon, unya, 2 ka buo kang lapaon. Uy, kana ba, ana, uy?
Para maibanan ito mga baboy sa kong pigiri. Kay, naghuot taon to sila. Uyaw lagi, hayla ka pala kalagit ay. Ako rin bahala sa tanan. Ang importante nga na sit na pizza sa to kasal karong month of June. Unang Sabado, ha? Sige na, mula ka muna ko. Sige, dong. Tanawa. Wag yung ko masayip sa. Mas maayos binok. Nay, Basta awa na tayo sa saya. Bisan unsa pa'y kakulian. Kinahanglan madayon gud ang imong kasal. Nay. Naitaw. Ay, basig mo na rong taga-catering nga giingon ni Binok, Nay. Ako mo gayang pabuton ko noon sa mga sudana. Mahalala ka. Susiha dito, musunod ako. Nay. Lagi ka diyot, nana. Unsay ato? Day, Hala. kamusta? Oh, Day, Melissa! Day! Nga naman ka, oy! Day, Melissa! Kisa man anak. Ngano? Nay! Oy, bangag sa ilong. Ang ginoo ko, pulo sila na kuyapan! Nay! Melissa, Day! Nay! dako day buhi ang akong bana. Wa siya makauli dayon kay murag na ospital kuno siya o wa na siya katultul unsaon niya pag uli. Nya karon na uli na gyud, pero kasno naman pukuslain ni Binok. Nagtuo man gud mi nga patay na siya. Unsaon ko ni uy? Kasi akong palabihon ani. Unsa man og kamo ang pasultihon? Melissa. Salamat sa tanan, Mama Mary. Salamat sa mga panggapo. Ate Pres, good morning! Hello, good Ate? May adlaw, may Adlaw na itong tanan. Good morning na itong tanan. Bam! Hello, may bunta! Good morning, Bam. Dong Pedro, kumusta ko atong mga tao ni Kuya ni Pepito? Si Juan, Ibner Castro, konsihal sa Talavera, mano sinaligan ni Kuya ni Pepito. Di ba? Kini si Jabar Alpiris, konsihal sa Poblasyon Tulido. Brad Edmer, kumusta ka diha sa mga tao ni Kuya ni Si Pepito? Jimar Lapinya Barawits, ang tag-iya sa Gatsa Milti. Okay, Gatsa Milti. O si Konsihal, kisa to? Arnold Galiste. Di, katong sa akuan, si Konsihal Arnold, pero may team na. Katong sa Toledo ba? Proper. Konsihal, Jabar? Jabar Alpiris. Kumusta ka diha, Konsihal Jabar? Good morning na itong tanan. O niya, sa tanan po mga tao ni Ma'am Jasmine Mabini Navarro diha sa Bunbon. Kumusta mo diha, Ma'am Jasmine Mabini? Sa imong Just na Flower Shop. Kumusta mo diha, tanan? Sa tanan mga nagtrabaho sa Just na Flower Shop ni Ma'am Jasmine Mabini Navarro. O sa tanan mga tao ni Sir Raul Alibios Isoto. O ni Sir Apiot o ni Sir Rene. Sa mga tao ni former Kapitan June Ramos nga nagbuhat siya Miguel Pulyar Fertilizer. Good morning yung tanan diha. Dong Lando, ako igagaw pa rin diha. Kumusta mo diha sa mga tao ni Kuya Nick Pipito po? Kumusta di Kapitan June Ramos, former Kapitan June Ramos, Dong Lando, kumusta mo tanan diha? Padayon na ta sa pagbaminaw sa atong mga drama diha. Dong Lan, pakusgilan po ng monitor niyo diha. Salamat kayo. O niya, sa tanan po mga tao ni Kuya ni Pepito, Dudong GR Pepito, o sa Bromwich PH, Inday Shane Pepito, yun mo kalimot sa Bromwich PH, kay ang kanang Bromwich, trabaho na ilaha. Ang ilahang buhaton, limpyuhan ang inyong panimay. Tibok pa na kung maglisod na mo limpyo sa inyong panimay kay daghan mo mga trabaho, tibok panimay mo ay tabangan o trabahoon ng Bromwich Page. At si Jen, ikaw sa Salamat ako yung alan sa mga mama nga permegyong ni palit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ang mga bata niya para sa mga dagko. Don Pepe Dark Chocolate. Mugom-ugom sa Diamond Yema, OBM Espesyal. Inya kagubkob kaayo tasty fish cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Palit na mo. Okay, mga bata, inom gin mo Don Pepe Tablia pa doon mo sa eskwelahan ninyo niya. Ugom sa OBM Espesyal o Diamond Yema Espesyal. Mao na nindot kayong ugom na to sa
aron ta magklase ta. Unya ka mo mga dagko, kung kaon sa mong Paulitos magkaroon ka og tasty fish cracker, kung magchat-chat mo niya, o kung sa inyo buhaton mo, ito mas dagat, baon mo anang tasty fish cracker, kay nami, kay ng kanon-kanon. Unya, mga dagko, kung magchat mo, mauro niya ito isumsum. Sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Kasmer, araraw nga gilang mga tao paggamit kanunay sa ato ang said Panyawan Coffee Mix, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban sa imong trabaho nga tanan. Mahuman ang imong trabaho sa ato ang said Panyawan Coffee Mix, kay kondisyon kita panington ta sa aton trabaho. Labi na gyud sa mga opisina nga trabaho. Mao na nga sila si Ryan Kangke, ang mga tao niya sa failed pod, mao ang ipainom ang ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix. Ate Pres? Okay, yoga ko sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ito mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar, ingon man ka ng bukol-bukol nato sa itong lawas, at unang imnan og Said Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulong sa kaadlaw inom. Sa buntag, na ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan ako sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig pa ni utuma og gyapon, usag gyapon kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka magkaon sa imong paniudto. Mausab gyapon sa gabi sa imong pagparehapon, inom na pudaan ako sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang neto na problema aning kidney ug UTI, ayaw na magkahadlok. Tungod kay doon na makatambal, ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule, imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot, alang sa kidney ug UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Salamat kay Ate Pres. Unya sa tanan po datong mga kaigsunan nga bigamit sa ato ang said element oil sa mga tao ni Paribinio Mandak. Diya sa babag sa iyang Bien Aqua refilling station nga ang manager diya si Parijuel. Ang ilang mga tao po mailang ipahaplas ang ato ang said element oil kay mao mo ni pawa sa atong nga panuhot pamaol para kita kaluwasan barikos beans katol kutos kabataan disminurias kababayan kanang mga pinaakan sa mananap unya kanang mga pinaakan sa mga butang na to mga lamok kung sa mananiya nya kinindo ang kutos kabataan ay haplasan na to ori so na to sa ato ang said element oil tikangkang na mga kuto diya, mga trabador sa kaning mga construction, ang inyuhang mga kamot tungod sa inyong pagmasamasa ng atuang kung sa bagay, na may mamasa ka ng madagko kay nga kanang mamasa nga sa panganan ng ilang imasa diya. Basta ka ng madagko kay sakyanan nga mixer. O mao na nga ilahang gamiton Mauna nga inyong mga kamot, naggan kayo ng mga simento rin nga, aplasi lang na sa ato ang said element oil. Nga tinuod mo tabang yun nato, pero sabot ka ng mga said element oil, nga anara mapalit sa butika, di ba Edwin? Tinuod na, sa butika rin kita makapalit, pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangit tayo pang Panyawan Herbal, niya makita ta ng produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, said element oil, o Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo, kita sa butika, yawa sa tikasakyan ng motor, kaya natas kabukira nagpuyo, pwede na kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang ta, kaya ihatod pa sa atua, bam! Good morning, Mr. Sammy Lauron and Ma'am Myrna Lauron. Summer shoes, maledulid karkar. Basta mo diya, Sir Sam. Yes, ingon man ako po kumangko na unahan diya sa inyo, sir, si Amor. O, ganyan man, not Amor, I'm sorry. Si Virgie, I'm sorry. Virgie, o si Chris,
Ay naman, Dudong, saan na maggraduha? Sa iyong kaligos, Dudong, ha, Virgie? Gamit ang Celebrity Kojic Beauty Soap para sa mga estudyante usab with glutathione and papaya extract. Doon ay mga sangkap usab kini para magpabilin kang batanon, younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Doon ay mga murag itom-itom, murag paso-paso, murag lagom-lagom, doon na pa yung blackheads or whiteheads. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap with natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Mauta na lamang sa butika, ha? Kaya basig na i-offer ni mo, niya dili di original, madaot na niya imong panit. Mas maayo ka makita ni mo sa iyang sudlan na doon ay level nga nakabutang Sid Marketing. Thank you. Okay, salamat kay Bam niya. Kita mga kaigsunan, bisag asa tapadong, no? Naagitoksin mo sud sa atong kalawasan niya. Ubupundo ng toksin sa atong kalawasan. Maunay makaingon nga mag-poor blood circulation ta kaya nga amang blood cells may igo na ang cover uputo sa blood cells nato. Unya ini kadaot na to blood cells. Major nga mga sakit gyud nga mutakboy nato. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa natong balatian. Mo kinahanglan gyud kami inom og detox plus herbal capsule kay usa kini ka natural detoxifier, natural nga remedy, tigwag tang sa balatian, puno sa nutrients nga may makaplig-on sa atong vital organs. Simple kay pag inom atong detox, usa ra gyud ka kapsula, usa ka oras sa di pa ka mokaon. Unya kun na nagyud kay balatian katulog yung kainom, buntag udto hapon usa ka oras sa di pa ka mokaon, imna na to 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matagad. Busa kung gusto kang mawagtang ka mga toksin sa imong kalawason ug aron lig-on kanunay nga atong balatian, inom kanunay sa G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog kay number 1 kining mutambal or muwagtang sa toksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender na to karadlawa. Atong sindir Ate Pres? Sige sa. Melissa. Melissa. Hindi, Melissa. Katos Melissa, Ate Pres, ang iyang na taon nga kuan, nilarga sa kay barko, nalunod ang barko. Karon kita siya lain taon, Ate Pres, nga magpakasal ta sila. Niuli man taon iyang banag kalit. Awan, banag yun niya, Ate Pres, kay nakasalong yun ni sila. Si Milben. Pag uli ni Milben, kuyapan silang duha, kay pakasal naman sa ta siyang binok. Saon ko nun niya, nga kinsa may yang pilion. Uy, para na ako gulyat. Ato na siyang bana, uy. O, dili sad siya Minyo ba siya? Dili, siya, Ate Pres, dili sad makapakasal og lain. Kay Dili, wala silang dili. anol nilang kasal, di ba? Oo. Di ba anol ba yun na? Pagkasal siya kung wa na gyud iyang bana. O ka na, og wa na yung bada niya, karoon na aman. Mas may gani wa siya makasal. Nga Tinuod, di iyang bana, di sakto ba? na, hindi, Melissa. Nya, in love, kamo rin, in love ba mo yun mo, anak, tao, Milben? Nga makiyabi siya. Makihagyo ka, de. Tinuod na. Usay kiha ka, anak. Bam, ari, Bam? Ay, mag-istorya, ari ko to, Bam. Usay kiha, anak. Bam, kanang makauyab ka niya, binyo ka? O, dili masad mahitabo og panapaw kay wala man siya kay balo nga buhi pa iyang bana. Bigami, o sara? Dili na, bigami. Concubinage. Bot lang ko yung kalibutan. Adultery. Adultery, maurag yun yan. Kuan, kining wala kayo ko'y earth, wa ko'y earth, pero at mga abogado na ito mo siya, ito nanay ka mo dangop ka. Apan, usa ganito yung pangutana di ha? Yung pangutana, kinsa ko no yung pilion, Bam? Abot magkalit ng iyang bana? Una lugar, ma'am, kanang naang simbaha ko nung usab imong imong kasing-kasing, kung kinsa joy gipitik. Unsa kada ko imong gugma sa imong bana nga matot pa ni mabasig na matay na nya ni abot di ay sato pa nawa na imong gugma sa imong bana di anak ka sa bag-ong lalaki. Pero nagtuo naman sigud siya ba mga kanang wa na yung bana ba patay na. Pero kung di higugman jud ka sa imong bana bisag nawa pa siya pila ka tuig o di man mawa kana wa man ni abutig tuig. Wala pa man ni abutig tuig. Tinawala. O sa katuig subutang ta. Pananglitan og na ako laing pangutana, ma'am. Pananglitan og namatay gyud imong bana sa bang hitabo. Dili man pwede ka magminyog usab gulyat kung wa pa kabot og 1 year. Ma'am. Ano din na? Ini ko man sa hubkas, pwede una pa pwede mo minyog usab. Kana. Naman sila tuig. Abtan sila tuig. Ha? Abtan ba to day? Bago ka namatay. Wala kinaabtan lagi tuig. Nabtan lang tuig.
Karon sa ako nag-ingon, ma'am, Ano, 7 years ba ya? ha? 7 years, una pa ka makapakasal. Di ba, ma'am? Ka na mabiyudog Oo, kanang Pili inana. din sa katuig. Kung wa pa kuan ba, makita. Kaya ka na magbuwag, ma'am, 10 years mo sana. Basta wala mo i-contact, 10 years. Mao ba? Anak mo na. Udyo ko'y ka-earth. May radyo nga ka maminyo. Kadi sana ko i-share lang. Don't, Old Testament o New Testament. Genesis 2, versikulo 24, ug Mateo 19, versikulo 5. Aha. Ngagingon ni tungod ini ang lalaki babiya siyang amahan ug inahan ug mutipon siya siyang asawa ug sila dili na duha o sana. Karon dili man ni siya mahitabo kay buhi pa man imong bana ni abot man. Unya, kung muingon ka na problema kay na-set na ang kasal, na-ready na ang kasal sa imong umaabot nga ikaduhang bana, naman makita mo yung nagulat kay padayon ng hikay, padayon ng kaon, bahalang di padayon ng kasal. Tinaw na. Kung giihaw na. Ihaw na. Ang mga sudanon. Nya, Kung kag siya sa bana, no? Ha? Katong pabanuno niya, yung gasto. Nya, kanon ninyo, nya, wa ko makasal. Pumikaw sa inyo. na ako, uy. Upoy ka sa inyo. Sigdi na lang, dahil lang ta mag-isgutan ng hikay. Importante ang kanilang imuhang ingnon ta pagbati. Ang imong kasing-kasing, maayo tugkara, ma'am. Ikaw rin yung makahukom na tugkara, maayo imong kasing-kasing. Kung nabanhaw ba imong gugma, nga nakita karon imong bana nga ni abot. O, pananglitan, ug namatay na ang imong pagbati ngadto sa imong bana. Unya, tuwa mga takle sa ikaduhang lalaki. Pamino na ko, ayaw lang yun. Ayaw lang yun. Ug di naman gali ka makigbalik sa imong bana, ayaw yun po pagpikigminyo itong ikaduhang laki. Kay kanang laki, para na ko gulyat na, may ingon gulyat nga. Naapa ba ka na kung anang istorya gulyat nga, kung imong gimahal ang usa ka binuhat, imong ekskripisyo ang iyang kalipay. I-sakripisyo. Oo. Kay kung ang lalaki, si binuko, tinuod siyang nahigugma nimo, so, ang imong kalipay, may iyang tanahon. Pero nagiuban bam no kung inana ba nga sitwasyon ba kana makita na tuod sa mga social media ron nga ang iyang asawa nagbinuang lain ug ako pa na isakripisyo tiga sige ganahan ka diha sige ana lang ka diha ana ba kanang mga asawa nga nagbinuang sa iyang bana nya inana ba ron nga kuan sige ana ganahan mo ka Imuha na ako asawa. Ang ngita kong lain. Anak, simple ra. Mao ba? Oh, inana, ragor ka na ba? Pero Magpatay lang yung gatong sa kanang kuan. Ang uban, mapatay mo yun, pamusilon pa. Lungguan pa sliog ang asawa. Pwede kung ibalita karong buntag, no? Katong sa Cebu nga. Katong ipatay yung kuan uyab mga babae sa boarding house. Pero, maulagi kung magiging mo nga, sige na lang, imuhan lang na masawa, kami kigminyo kuglain. Dili mong guna pwede po sa balaod. Ngayon, Buhi pa man imong asawa. siya may nagkunauna. Be, siya may nagbinuang una ba, be? Nagmahug na siya mananapaw, mamong duha. Tingali, huwag mo tulubagon sa balaod sa yuta. Pero sa balaod sa langit, balaod sa langit na among kay tulubagon. Ay, eskalabig, pati yun to niya ang nakauyab siya ang asawa, be. Hay, nagkuhan, problema. Be. Okay ra talibam, uy, kun ang bana, di na mo dawat sa asawa. Di na, uy. Kaya ba naman, ang Ginoo nagtanaw nga. Saan mo sa kay paminahon? Ang Ginoo nagtanaw nga, ang babae nakasaon niya. Kitaan pag yun niya nga, nagdug yung, inana, naabtas hotel, nagdug. Niya, wapay panty, brief, ang kuhan. May palitan ta ni mo. Basta mao na lang ni. Atuloy balik na nga. Simbaha pag-usab, tugkara pag-usab, ang imong pagbati, asay nagpalabi. Unya, explikari ka ng imong bana. Kung mahimo, nga wa gyoy dugo nga mubanaw in town. Mao na. Ana, no? Usad kang imong gulyat ka ng biyaan lamang. Wala ka, kalipa niya. Ana? Oo, biyae. Lisi naglain. Dili na kinanglan nga mapatay ka pa. Ayaw. Liso Isakto naman din kung ako, Pedro. Manaman. Gipabarong lang kung bumbong patay na yun. Salamat po, nakatitulo man nun. Kung ako ang Pasol Tihon.